Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Happy Easter! Kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe o karang adlaw, lain na sad nga istorya ang tagaantag kinabuhi. Diri sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe. Sugilanon nga pinada ni Zulaika nga naguluhan og Road to Forever. Kamo, doon na ba mo yung Road to Forever? But before nato basahon ang tibok istorya ni Zulaika, ako sa demo nga agdahon sa pag-subscribe sa to ang YouTube channel. Ug ayan lang sa mong kalimot sad, pag-click sa notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga nangita sa mga daan natong istorya, madungog sa na ninyo sa Katabi with Ate Gems. Subscribe and click the notification button too. Sa katong ginahan nga mo padasal silang kaugalingong suwat, pwede niyo na masend sa tuang email ad ang papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo itong video description below para mas makuha gud ninyo kung asan niyo ipada ang inyong istorya. And again, sa di patang padayon, special thanks sa tuang amigo nga nag-compose sa tuang theme song sa Dear Papa Joe Stories nga pwede sa ninyo makita sa YouTube. I-search lang ninyo at MC Joseph as in J-E-O-S-E-P-H. Yan, MC as in Mac Joseph. Daghang salamat o ganiyan na ang sugilanon ni Zulaika, ang Road to Forever. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, mayong adlaw sa tanan. Tawagan lang ko sa pangan nga Zulaika. Nagsuwat ko nimo para akong ipaabot ang akong wish nga unta mabasa nimo ang akong story before April 21. Sa akong pagbasa ani, ugma na ang April 21. So I hope nga makapas pa ko. Importante na ako kini maong pizza kay mauni ang date sa wedding anniversary namo sa akong bana. Pareha sa uban nimo nga mga senders, Papa Joe, nagdako pug ko nga pobre ang kagikan. Walay amahan, ako rang inahan mao'y pirmi naa sa amo. Doon ako isuon nga usa ka babae ug usa ka lalaki. Niyadtong gamay pa ko, di pa ko makasabot unsay ipasabot anang anak sa liking kawayan. Mao ko na pirmi nga isungog nila nako kay lagi wa man ko'y amahan. Nakahinungdong pa ko dito mipuyo sa Pandayan, Mambaling, Cebu. Nag-eskwela ko og grade 1 niyadtong panahon na. Kauban ako nga kung manghod nga si Rose na ay mudala namo dito dapit sa kulon. Na ay balay dito unya tawagon na nila ang ako manghod nga si Rose. Ilang pasudlon sa balay samtang ako magpabilin sa gawasra. Kining bata pata, watay kalibutan sa panghitabo. Pero katong hitabua di gyud nako malimtan. Mao'y magbalik-balik pirmi sa akong utok. Nganong pasudlon si Rose sa balay pero ako dili. Nami puyo sa syudad pero doon na may mga paryente nga nasa probinsya. Kada Holy Week, mupauli gid mi sa probinsya para mo bakasyon og pila ka adlaw. Holy Week atong og nanguli mi sa probinsya. Walay tao nga nahabilin sa mong balay sa Mambaling. Samtang naminaw mig radyo sa kong mama sa probinsya, mao nalay among nadunggan ang balita nga dunay dakong sunog. Sunog sa Pandayan, Mambaling. Sa among lugar gyud mismo ang sunog, Papa Joe. Puwerteng hadluka sa kong mama labi na nga pagbalita sa reporter nga ugdaw gyud daw tanang balay. Lakip na ang amua. Hurot ug kasunog, Papa Joe. Way nasalba bisag usa. Igo ra nga nibalik og kadyot si mama sa syudad sa mong balay na masin nga doon na pay butang nga masalba pero wa na gyud. Nibalik si mama sa probinsya nga way dala. Iya ming giingnan nga kaming manag-igsuon nga adto nami mamuyo sa probinsya kay wa nami balikan pa sa Mambaling.
Nitipon mi sa balay sa akong lolo. Dili ra mi kami ray nagpuyo diri, napay laing pamilya. Ang nitipon mao nga ubay-ubay gid mi sa maong balay. Ang akong pirming ako ang pirming suguon sa mga bulahaton sa balay. Paminaw ako wa sila laing nailahan nga laing pangan nga tawgon. Kay kadalihok ang ako mang pangan ang tawgon para suguon. Moto. Mao pagani paglingkod nako pagkahuman sa usa ka sugo na napoy laing nagsunod. Di pud sa tapulan ko Papa Joe ha, pero naa pa may daghan tang bata nga ilang apo. Pero ako ramangan ang madali-dali. Halos di na ko makapahuway sa mga sugo nila Papa Joe. Ang sawg sa balay sa mong lulo kay tabla, mo nga lang pasuan yun na pirmi. Ako ra gyud ang manlampaso. Di ko makakaon og di mo sinaw ang sawg nga kanabang kasaminan. Ang kasinaw usap ako makaundang. Unya makakaon. Unya inighuman og kaon manghugas ko sa tanang kinan-an og manlimpyo. Wa ko'y undang sa pagpanlimpyo Papa Joe. Kung naa sila'y makit-an nga hugaw ila kong yawyawan. Ila kong kasab-an mo nga magsigi kog sunod og panglimpyo para maglikay sa yawyaw. Nagsugod ang ingon ani nga pagdaog-daog nila. Diri kanako diyang nilarga ang akong inahan. Ningon ang akong mama nga mularga kuno siya og Manila para manrabaho. Pero wa na mo pauli. Wa po nagpadaog kwarta. Ambot asa siya niadto. Wa ko masayod Papa Joe. Padayon nila pagtatar nako nga lahi sa uban hangtod nga nidako nako og nagkabuot na. Nakabantay nako nga lahi-lahi mignaong kaming tulo sa akong igsuon. Sa tinud lang, dugay na ko nakadungog og mga chismis nga kaming tulo ka man nagigsuon kay lahi-lahi kunog mga amahan. Pero wa jud ko nangutana sa kong mama sa una or bisan kinsa sa among pamilya kay mahadlok ko nga makasab-an. Ako mo'y kamagwangan og ito mga kumpanit. Heart shape ang akong naong. Ako manghod nga si Rose medyo tabunon, dili itom og dili pud puti. Unya oblong ang iyang naong. Ang among kamanghuran nga lalaki puwerte putia og panit. High school na ko Papa Joe. Diyang ako na gyud nga na-confirm nga lahi gyud mi og papa. Kay ako naman nabantayan nga sige makadawat og package ang ako manghod nga lalaki gikan kuno sa iyahang amahan. Unya niya gyud sa mua ang iyang papa kay gustong usbon ang apelyido sa akong manghod. Gusto niya nga masunod ang iyang apelyido sa akong manghod. Si Rose pod lahi po siyang papa. Ang katong balay sa kulon nga mga tuan sa una nga siya ray pasudlon mao gyud ito'y balay sa iyahang papa. Kanindot po kaha kung na ako'y papa. Basin panggaon pa ko sa ilaha. Iigon lang ko sa papangandoy Papa Joe. Gusto ko nga makaila sa akong amahan mao nga nangutan ako sa usa ka membro sa among pamilya kung nakaila ba siya sa ako ang papa. Taga Pampanga kuno ang akong papa Papa Joe. Matod pa nila. Kadakuan ng Pampanga, asa man sa Pampanga. Pangutana ko pa. Ay da, ayon na to pangitaay mga amahan oy kay og interesado pa to ang imong tinud amahan niya nimo. Kipangita nung ta kaniya. Nganong ikaw may mangita, ang amahan mo'y angay mangita sa anak. Dagan na po kong nadunggan nga chismis among silingan nga di kuno among pamilya. Kasagaran puros mga o kini among pamilya puros kuno mga broken family. Kaliwat kuno namo na mo nga lahi-lahi mi og amahan Papa Joe. Ang uban sad lahi-lahi og inahan. Kisugdan sa kong lola ang mga anak sa akong apuhan. Bali mga igsuon ni mama lain-lain pud ay og papa. Ang mga igsuon pod sa akong lolo daghan pod nga mga igsuon sa gawas. Pag-graduate na kong high school sa probinsya, giingnan ko sa kong iyaan sa pag-agawan nga palargahon ko sa syudad. Dito gyapon sa Mambaling. Kay iya kong paeskwelahon sa college, pero dapat akong trabahuan. Magbantay ko sa lang internetan. Vocational ra ang kurso nga akong ikuha, pero okay ra kayo. Ang importante nga makahuman ko. Kapil lang yun kayo sa internetan kay di naman mangundang og mga mag-internet. Magsige og extend. Ako po di makapahuway. Di ko makatug kay magsige naman lang kong bantay. Malipay kay ko mag-brown out kay para makapahuway ko Papa Joe. Eskwela trabaho lang ang akong daily routine. Bawal maguyab-uyab kay masuko si tiya. Pero
sa matag istorya di gyud mawa ang love life, Papa Joe. Og din nisod ang usa ka importanteng karakter sa akong kinabuhi. Siya si John, nga nagabang sa 3rd floor sa balay nila ni Tia. Estudyante pa si John sa UCMETC, Dolra, sa Mambaling. Pwedeng istriktahas ang uyaan basta makahibaw nga nay lalaki nga manguyab na ako. Paghibaw niya nga nakagusto si John nako, di na ko niya pasakon sa 3rd floor sa ilahang balay kay mag-abot lang kuno si John, base nung musud pa ko sa iyahang kwarto. Pero bisan usang pagbawal mulighot gyud mi si John, nag-uyab-uyab gyud mi kaming duha. Musaka gyud ko sa 3rd floor og didto mahitabo ang panagbugno sa leyon ug karnero. Inigwala sa akong tiya mo kawat-kawat kog saka sa taas. Dito sa 3rd floor og tuod man samtang naglinapaay ang leyon ug karnero sud sa kwarto ni John, nakadungog mi kusok nga tuktok sa pultahan. Nagpanawag sa akong pangan si Tia. Wa na mablihan pultahan kay purti man akong hadluka, pero nasuko si Tia ug iya kong giingnan nga mulayas na lang ko ug naamang gani ko sa sulod. Moto nga giablihan na lang nako ang pultahan, purting sukuan ni Tia. Iya kong gipalayas, pero nakikistorya og tarong si John niya. Usaon na lang upapalion ko ni Tia sa probinsya. Dili na ra ba ko ganahan mo pauli dito kay nauli po ang akong mama unya na uyab-uyab nga batanon. Nabalita na sila sa tibuok ng lugar ang ilang pagsiglabing-labing bisan sa pampublikong lugar. Probinsya ba yung lugar unya lain kayo tan-awon sa mga tao nga makit-an nga nagsigig PDA sila si mama o ang iyang uyab-uyab nga batanon. Ako nalay mauwaw, mao nga kutob sa akong mahimo, di ko ginahan nga muli sa amo. Nagtarong og pangatubang si John sa ako ang tiya. Ningon nga andam siya nga manubag kung unsa man gani may tabo. Iya po kuno kong pakaslan. Nahusay na untang sitwasyon nitong igayon na. Pero naon sa banga doon na may nadawat nga balita gikan sa probinsya sa akong mama. Ug ang iyang uyab kuno og akong mama na disgrasya. Namatay ang iyang uyab o nga kung mama nabalita o nabalian sa iyang tiil o gidala sa soto. 2 months po ko nga nipuyo sa soto, kay ako may nagbantay sa akong inahan sa ospital. O diyan nakagawas na siya, niuli mi sa akong mama sa probinsya. O abi ninyo, doon ay maayong resulta ang iyang pagkadisgrasya kay nausab na siya. O maayo na po ang iyang tinagdan diri kanako. Kay naa naman ko sa probinsya nagpuyo, ang akong uyab nga si John magbisitaan nako. Nailaila na nako o nailaila na niya ang ako ang pamilya. Magsige siya adto sa mua o di na ganahan mo eskwela. Madlo ko mapektuhan ang pag-eskwela mo nga nibalik na lang ko sa Mambaling para di na siya sige pamisita nako sa layo. Maura gyud nga nagpaduol ko ni John kay nakahuman gyud taon siya o maayo ra gyud nga nagpaduol ko niya kay nakahuman gyud taon siya sa iyang kurso. Unya, naka-apprentice sa bulk nga barko nga anak magdunggo sa San Fernando. Malipay kay si John kung mudunggo ng ilang barko kay muadto dayon siya sa amo. Unya, dugay mo balik hangtod nga mabiyaan siya sa barko. Makapahiyom ko sa akong kagulingon. Ang haba ng hair ko nga in love man kayo si John din ako. Pagkauman siya pag-apprentice, diha nagsugod ang tinuod nga LDR kay dito naman siya sa Manila nagstay para mag-apply. Og diyang nakasakay na siya sa barko after usa ka contract na naog siya sa Cebu. Unya, iya kong ikuha o gidala sa ilang lugar para ipailaila sa iyahang mga ginikanan. Pagkakita siya mga ginikanan diri kanako, di sila katuo nga ako ang uyab silang anak. Murag, di mi bagay, Papa Joe. Kaya si John, puti kayo nga insik. Murag Korean, murag opa. Pero ako, itom ang panit. To cut the story short, wa ko mauyuni sa iyahang mga ginikanan. Pero bisan pa og against sila sa among relasyon, nagpadayon ra gihapon mi si John. O before siya nakapirma og laing kontrata ni Mabdus ko, Papa Joe. Nakibaw naman nota si John nga Mabdus ko pero wa gyud siya magpadala og kwarta nako. Mura na migway klaro, paminaw nako na brainwash na gyud siya sa iyang mga ginikanan. Sige na lang kong kaguol o hilak
Stress na kay ko, mao nga siguro mga 7 months akong tiyan, gipanganak nako ang among anak ni John. Na-confine ko pila ka buwan hasta ang bata sa maternity hospital. Nag-hope ko nga kumunaog si John sa barko na anay amahan ang akong anak nga makaabag nako sa tanang galastuon o problema. Pero wala, Papa Joe. Kay paghuman sa kontrata ni John, gisugat siya sa iyang pamilya sa Manila para masigurado nga dili siya moderitso og Cebu. Unya, magkita mi. Nakaingon jud ko sa akong kagalingon nga sakto gyud ang sulti-sulti sa mga tao sa among kaliwat nga kasagaran broken family. Ang mga babay mapaangkan lang. Lain-lain og bana, lain-lain og papa. Ang mga anak, usa na puday ko, kanila Papa Joe. Bisan pa og gipugngan si John siyang pamilya nga makakita namo sa akong anak, nisibat gyud siya og niari sa Cebu og nakipagkita nako. Pagkakita niya sa mong anak, dili siya makatuo. Mao ni akong anak. Kalain ko og gitsura ani. Di mo siguro ni ako. Matod pa niya, pinasingka ang tingog ug sa kaniadto magsige na mi og away. Wa na mi tarong tinagdanay kay sige na mig away si John. Hangtod nga ni sakay na pud siya og barko ug nabilin mi sa iyang anak. Pagsunod niyang naog sa barko, may na lang kay gibalikan paghihapon mi niya. Og dito, medyo nidako-dako na ang bata. Naka-appreciate na siguro siya. Na-feel na niya ang luksong dugo kay maayo naman siya. Wa na siya magkasuko. Hangtod nga nabuntis na pugko. Magpakasalta, matod pa ni John na ako. Nito ba ko, Papa Joe? Unya mo sugot da imong mama nga kontra ba kay ko ato niya. Mahala na di siya musugot, magpakasalta. Duha na biya nga atong anak. Matod pa ni John, Papa Joe. Og tuod man nagpakasal gyud mi sa simbahan pero wa gyud makadawat ang iyang mama. Nagpakasal mi nga napura kabuok ang bisita. Wa ni attend ang iyang mama. Bisan pa wa gyapon ko mauyon ni, malipayon kay ko Papa Joe kay intact ang akong pamilya. Mao lang gyud na kay wa ko napareho sa among kaliwat ng mga broken families. Gipakaslan ko ni John o sa pagkakaroon, duha pa ang among anak. Mapasalamaton ko sa Ginoo sa pag-usab niya kang John nga mas duol na kaayo sa Ginoo karon. Sa una, di gyud na mo simba. Karon, siya pa'y mga hagad nga manimba. Kami gyud tibok niya pamilya. Unya, magrosaryo matag gabi. Ang akong mama napod na nako nagpuyo, siya tigbantay sa akong mga anak. Samtang sa laing bahin, ang akong in-laws wa gyapon makadawat nako. Pero bisan pa ug wa ko nadawata, gimahal ko ni John ug ang among mga anak. Second mate na di ay ang iyang ranggo karon sa barko, Papa Joe. Nagsuot ko aning akong love story, Papa Joe, para ipaabot sa kumbana kung unsa nako siya ka-love. To John, happy anniversary, my love. Cheers! 11 years na nga to ang marriage and 8 years nga nag-uyab-uyab. 19 years tanan. Taas na po na nga to nga panaghigugmaay. Hinaot pa nga hatagan ta og may panlawas kita sa atong tibok pamilya sa Ginoo. Road to forever ni ang amo, Papa Joe. Daghan kayong salamat, Papa Joe. Hinaot pa nga mabasa ni mo ni before April 21. Kay mo ni pizza sa mong wedding anniversary. Kini mo magtatampo, Zulaika. Daghang salamat, Zulaika, and from me o sa tanan natong mga YouTube subscribers, happy anniversary. Ako gining gituyo og basa nga ugma na ang inyong anniversaryo para ma-thrill ka ba. And sa imong sitwasyon, padayon lang gyapon sa pagpaubos o di magtukol sa imong mga in-laws. Doon na sa sila'y rason. And maybe sa mga rason nga nahipatik sad sa itong alipatakan, mo kontradik sa na siya sa ato ang prinsipyo sad. Kay katuota nga wa mao yun ni. Pero napa siguro laing rason. Dili ang imong itsura mo ay rason siguro. Napay daghan. O ikaw makaibaw ra ka ana in the future because doon na sa kay mga anak. And wala kay gusto sad nga
gusto nimo nga mahitabo sa imong anak kundi makaangkon ug maayong kaugmaon. Pero di na to malikayan nga doon na sa tayo mga ginikanan nga doon na sa mga toxic mentality ba nga gusto nila nga kung makahuman og eskwela sa dilang anak kinahanglan mubaws usa nila. Pero again, kung sa imong pag-ampo napausab nimo si John, pag-ampo lang gyapon og padayon kay dako kaayo og posibilidad nga mausab ra gyapon na ang imong mga in-laws diyan nimo. Labi na og makita sila mga apo. Okay, so God bless og again happy anniversary. Kini sa ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Daghang salamat. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.